Nagsugod na ang Oplan Biyaheng Ayos sa Land Transportation Office or LTO alang sa pagsugod sa Semana Santa o sa umaabot nga bakasyon. Sa usa ka report nga gipaambit sa LTO, ilang giklaro nga ang pagpatuman sa programa kauban ang Philippine National Police, mga lokal nga gobyerno ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Magpadayon hangtod sa Lunes, Abril 6, sumala sa opisina. Pipila lang sa mga parte sa Oplan Biyaheng Ayos, mga pagbantay, batok sa mga kolorom nga sakyanan, pagmonitor sa kondisyon sa mga sakyanan sa transportasyon o random drug testing para sa mga driver. Tumong niini, aron masiguro ang kaluwasan sa tanan ni ining panahon na, ilabi na ang mubalik sa ilang mga probinsya alang sa Semana Santa. Ingon man kadtong mobisita sa lain-laing mga simbahan sa tibuok nasod. Pinaagi sa 24/7 nga operasyon sa mga command center, gisiguro sa LTO nga andam nga mutabang sa tanang panahon aron masiguro ang luwas ug hapsay nga pagbiyahe sa mga motorista.